What's up mga ka-vlogger sa kalibutan? Nganong nga vlogger naman taan tanan for today's video magtanong tag dragon fruit sa tumoy sa bukid kay dako biya tag kayutaan usa ka flower pot. Nya siyempre kinahanglan mo biyahe pataog 30 minutes paingon sa bulubunduking bahagi ng Sierra Madre ug kinahanglan pa nato mo tabok og upat ka suba ug pito ka bungtod ay hata moabot sa perlas ng silanganan mga badi. Og karon naabot na ta diri no, so kinahanglan pa nato maglakaw paingon didto. Pag abot sa dead end sa atong kalsada, kinahanglan na punta maglakaw kay maglisod og agi diri atong Harley Davidson. Masangko iyang suwang diri kay daghan kayong kanal ning dalan agi sa kakusog sa ulan maong sa ubos na lang jud nato ibili atong motor. Pagkakapuya. Pasan punta aning sako nga gisudlan sa dragon fruit nato nga itanom. Bahalag bugat ang tuson kay wala man putay trabaho karon. Maong mo sideline sa taaning pagtanom para natay paabuton pohon, di ba? While galakaw ka diri, ma-enjoy man pud nimo ang relaxing nga view. Typical siya nga sitio. Kanimo inindot para sa mga gusto og peaceful nga lugar o gusto magcamping. Ug karon naanata sa tunga-tunga sa atong paglakaw, newly open road ni siya. Tala, padayon ta sa paglakaw. Ulan-ulan man maong lapok jud kaayo diring dapita. Atong motor mubo man maong dili na lang jud ta patuga-tuga og drive diri kay mugawas jud ang kalag sa imong motor agis kalapok. Pero mas enjoy ang paglakaw diri kaysa pagsakay. Pabor man gud ang maglakaw kay mapil jud nimo ang kapresko sa hangin ug kanindot sa view kay atbang ani nga bungto dagat man. Makita ra gani nimo ang mga pawikan diri nagdula og Chinese garter. Basta bukid ang hisgutan nato, dili jud mawala ang mga hayop kay kadalasan sa mga tao diri sa bukid parte na jud ni sa ilang panginabuhi ning magbuhi og mga hayupan. Maong dili ra jud ka maburing ba samtang maglakaw kay medyo kulbaan pud biya ka labi nang makalabay kag baka. Ay kumpiyansa basin babalhin imong birthday sa November 1 kung masungagan ka. Mo Paghuman sa matinding pagsubok sa ating kinabuhay sa wakas murag duol na ta sa tuktok na bahagi sa atong kayutaan nga giangkon kay purya buyag dalo biya tag yuta bisag dili atoa atong ilugon oy naunsa dili ta palupig oy wala ta ikapang hinambog sa social media ana. Nya pag abot diri sa atong lupang hinirang sa walay paglangan ni bunot dayon ta sa atong pangmalakasan nga weapon anda mo bungkal sa nang liki ini mga binangkal. Bitaw gitanom dayon nato ning atong dala kay maura man jud ni atong tuyo diri magtanom ra kay gibalansi nako kanang atong paghinuktok sa balay ug ato pa nang gitrabaho murag pa siguro tay agi maong wala jud ko nasayop naara man jud ay koy agi tama no wala jud koy idea og unsaon pagtanom ang dragon fruit murag wala man siguro sakto aning akong gibuhat kay karon pa jud ko nakakat-on aning mananom pait ni cum laude ta sa katapulan ba. Paghuman didto balihin na punta diri sa pikas bahin sa atong area diri ni nato gitapad sa cactus kay mutaas man pud ni siya silbi kani iyang katayan pag mudako na ni siya. Kay wala pa jud ko'y budget para pabuhat og poste nga simento karong panahona. Murag unhon sa pud siguro natog palit atong brief no? Kay ang garter naabot na jud sa pikas aping sa atong lubot agi sa kagabok. Bitaw sa seryoso nga usapan basta nadako ka sa bukid murag pasyo na pud nimo ang pagpananom kay diri man nimo na obserbahan ang panginabuhi sa mga tawo. Maong maada pud nimo ug unsay ilang gipangbuhat diri adlaw-adlaw. Ang pagpananom good investment po ni siya kay samtang naglakaw imong edad naa kay paabuton. Ayaw lang nang uyab nimo mo ipaabota kay bisan pag imno nimo ng isa ka lata nga pintal dili na jud kabalikan ana pagkasakita. Last na siguro nato ning nga tanom no kay murag batangtang na jud atong kamot ani og binungkal agi sa kagahi sa yuta. Ikaw nay bahala diri og gusto ba ka mabuhi og dili. Ikaw nay mag-adjust kamo nay tiwas anig voice over kay magpakaon pa ko og baboy hanggang sa huli mga ka-vlogger sa kalibutan. Bye bye.